Ni ay tag-iya og yuta. Doon na siya mga tanom. Nag-uma siya sihang yuta. Karon sa dihang naniudto ang tag-iyas yuta, doon na po'y kanding sihang silingan. Ang nanibsib ngadto sihang tanom. Pagbalik pas tag-iyas yuta, iya gyud naabtan ang kanding siyang silingan nga ni kit-kit og mayo sa iyahang mais tungod sa kalagot sa tag-iyas yuta. Iyang gikuha ang iyang pinuti o gihabas ang usa ka dunggan sa kanding. Ang kanding in taon ni uli ngadto sa iyahang amo nga usa na lay dunggan. Perting sukuha sab sa tag-iyas kanding. Busa iyang gikumprontasi ang tag-iyas sa yuta. Ug ni ingon ang tag-iyas sa yuta, kanang imong kanding ni sib-sib man na sa akong tanom, ni suda man na sa akong uma, ni abuso man na imong kanding, ako sab nang gipawngan siyang dunggan. Merisi anang kandinga. Wa sila nagkasinabot. Ni abot yun sila sa barangay. Gihusay sila sa kapitan. Ang katarungan sa tag-iyas yuta, kadadaot ang iyang tanom, busa iyahang putlan sa usang dunggan ang kanding siyang silingan. Ang katarungan sa tag-iyas kanding, sobra ra ang gihimo sa tag-iyas tanom. Nganong i-apil man ang kanding sa ilahang away? Pwede naman unta tong bugawon ang kanding. Kinsa may sakto nila? Kadto bang tag-iyas tanom o ang tag-iyas kanding? Ningon ang ato ang New Civil Code. Ubos sa Article 429. Ikaw nga tag-iyas butang, aduna kay katungod nga imuhang panalipdan kini, pinaagi sa makatarunganon o dili inabuso o dili sobra ra kaayo nga pamaagi. Mahimo ka mo gamit og kusog aron imuhang panalipdan ang imuhang butang. Apan kinahanglan igo-igo lang. Kinahanglan dili sobra. Sa nahisgutan akong sitwasyon, sobra na tong gihimo sa tag-iyas tanom ngayang gipawngan ang usa ka dunggan sa kanding. Ang iyang gihimo, pwede niyang bugawon o iyahang suknaon ang tag-iya nga bayran ang iyang tanom. O dili mo bayad, mag-abo sila nga sa barangay. O di magkasinabot sa barangay, kay di mo bayad og danyos tong tag-iyas kanding, mo-file siya og kaso nga sa korte human nakakuha og certification to file action. Ako malikon. Ningon ang ato ang New Civil Code. Ikaw nga tag-iya sa butang, duna kay katungod sa balaod aron panalipdan ang imuhang kabtangan. Apan kinahanglan mo gamit lamang ikaw og igo-igo nga pamaagi. Ug mo gamit ka og kusog dili sobra. Kinahanglan makiangayon. Og sa pagpanalipod nimo sa imong kabtangan, siguro nga dili ka makaabuso sa laing katungod.